Napoy. Nih. Klaro ana. Nih, pugsit ba? Piki. Pugsit ba? Piki na. Ibabag. May hapon sa inyong tanan. Adong may manukos. Pobreng kinaboy isla. Dire reming Laura o Jaja. O Jaja. Ni kamera may bali. Ala. Daray. Di mabali ni. Dai matubang. Di na wala yung murag twist. Oh. Paabot mo niya kay Tongtong Alasay. Ana. Ha. Dire rin yung daming Laura. Dire. Dong. Oh? Kan iwa pa ni Sud. Onja. Kanang lugar dia pinto yan. Dire. Kana Burgos si Padong dire Burgos. Ada San Francisco ada Liloan. Kung kisa tong taga pinto yan, narang inyo ang lugar dia. Sure kulit na mo. Dami trikit no. Din na dito lawon mo na. Ni. Saha. Kana napita dia Surigao. Delikado dia Surigao di sana dia. Narang Burgos ah. Padong Burgos. Oh, mana operator mo? Mane kay mo ni pagkita na mong gusto manguwag nukos. Ano lang kabalik sa aron. Komodere mo limasawa, pamunga na ng Bunchester kay Kusman ay mayo manguwag nukos. Ano makarimit timbangan ni makatandog timbangan. Kayo teteng ada banda monja kay siniguro jud. Mangalawin ka mo tumaras. Yo bando yo katong sayo yo. Monja. Ason siya banda may teteng. Yo bando. Katong sayo. Katong sayo kay unja. Ada banda timbangan jud basi magkupa timbangan jud kanagan. Money, kinabuhi sa Islam, magnukos, managat, marikitas mga tao dire income. Hangat ka ba? Okay. Di ba? Apa? Ana. Apa dyan? Oh? Money, limasawan, luyo nga kuhan. Laod na mis limasawa. Kay, kinabuhi pobre, pandemic, managat na naman. Wala tayo trabawan eh. Gara mo rin. Sura. Panahon na. Kung di managat. Opan na naman ta. Saklita ka mo. Abot ni. Mainan lang. Pang gasolina. Pang pamilya. Tagak sa nihita. Lisura mangitag mangwarta. Mo ni kinabuhi sa isla. Suga po. Ha? Klaro suga placer. Klaro kajo. Mangilaw meron. Gutom ba? May na lang. Paday. Nagwa kay Pinana sa. Basig sa mawan ra big dukos ba? Ha? Wa gani, nahit nukos. Ano puno? Oh, tinagsara ba? Risko pa kayo. Bala mag utob ng alas 12 basta tinagsa na adjud. Palit sa
No. Lamdag dabi. Lamdag ka. Oh, dili video dito. Ako dyan subad. Ha? Subad. Kanang container puno na na. Wa pa. Ni, wa pa di abi ko puno na. Say wa pa. Di maklaro. Na, gamay pa. 8 pa kabuk. Aram hita. 8 dabi, 8 no. Dugay li dabi no. Taga-kataga karon dugay na. Action mo kuan. Kuwag wa. Di ko kabantay dabi. Dungami. Oh, tanawa. Klaro ana. Di na piki. Ang lumod ang paramdam ang lumod. Di na piki. Nukusa. Video Mo nay ano mga uban ni ba suga. Sa hokin ko na. di makita man dabi. Di makita og masuga. Oh, di makita ngit kadto. Kana mga suga diha manilugsungan. Laura na jud mi kadto. Di na makita. Oh. Sawa pa day. Isa ngaon say ngaon. Malasa. Tandog dito pero may dabi ka na gana na ho. Ha? Di ko kabantay usahay kay mura kabugat ta. Ijabot nga boy. Masa? Itong tawag kita. Asa? Itong imong kuan ba? Nuk kanon? Kanon sa akatong ako kan takob eh. Nah, video na. Labi na. Klaroan eh. Gamay. Klaroan dulita. Hiwa na nukos. Kinauboy ba? Klaro. Oh. Kilaw sa mi. Mapagibidyohan ko ato dabi. Ano? Pagkuha. Sa ang bikilar ba jud ikon ni klaro di ka mao. Sa maglisan mga sa kanang. Nihitod na ito subad pa ni po sakto to video mo dali ara. Dali ra. Kang dubi. Napoy double dabi kanang nukos. Double. Asa double. Kanang pidiripikas pag usa. Oh, pwede man. Ha? Pwede magitunduhan. Na Musamot ka nihit. musamot no kabasta ko ano kay magilog gay man asa dapit. Ilog man o. Asa man tong subad kay di man mo ila. Single ra no. Ug subad okay ra kay di man mo ila. Pero nihit. Samot ka nihit. Sa no oras ron? City pa. City. Tandog sa to ako ngano. Suka na dag suka siguro. Lampoy. Iya. Kila sa may ginagmay nukos. Wow, bro. Dili boy. Aba, kinarami ba? Kinauboy ba? Kinauboy. Naber ni. Asin. Wa na timplado na. Ha? Sagol to dan. Sagol. Mating to. Oops, kan on. Oo. Hanapi. Okay. Ada po nga sa. Ano yung baon? Kita kan eh. Kay mga ano ta? Ha? Oh. Sibog na ulit. Ni, klaro pansit. Pansit. Ilo sa. Kalating wala pislit. Induha ra gado. Mo ni dibsulir. Duha ka bo. 2 pieces. Relax. Iya. Klaro ah. Mo ni pangwarto. Gaya 3 Mo explain na kaning pang cover niya gamit ani. Cover nga more dako nga saranggat ba. Unsa agpaw na more sa maliit na buong. ang gamit ani kabir ang tawag na trip 5 pieces subar matay gansiya ilan sila kuan ron Isa ka gamayar mo gansi
Isa lagi hapon. Sus! May na lang. Sawa. Sa ilang kikuban. Nanguntog. Yung kinsa ng lamdag. Pawang na po, lamdag kinsa. Three pieces. Kalau grabe pati suba jud ko sa isabaon. Three pieces. Ini. Magman ni. Klaro. Di napiki ha. Klaro ka jok. Di napiki ha. Tanawa unsaon pagbira. Ana ba para di matagak ba? 2 pieces. Layo rag siman ani. Darag kwarta. Di napiki. Dako no kusaw. Di napiki ha. Di napiki ha kay pisik. Nay duha ka buok. 2 pieces. Nay, ano ba? Si, delikado. Nay, kamangtas. Sa nawa mag. Unya piki na. Piki na. Ya kanang Laura diha mo na mulabay ng kakalyon nga tong ikuan ni Id Kalwag. Unya piki na. Napoy. Ni. Klaro ana. Ni. Pugsit ba? Na, piki. Pugsit ba? Piki na. Ibabag. Piki na. Klaro ana. Klaro ani. Babag. Ibabag na to. Ibabag. Lari kahimos. Klaro ana. Ada pugsit yate. Onza, piki na. Mo na dihago ba puli-puli ba? Timbang ni 20 kilos ni. Siniguro ni mga 20 hon jud. Puro but-but. Mutug ni laro ana. Ni. Kanang manarbawa da pagplano ng panagat kay nadri kwarta. Labulo kayo bagat. Lisura ro pandemic, may na isla ba. Nadri dol kwarta. Napagkuan sa masubad hinay-nayon bagay di matagak ba. Kahimos bagnukos. La, 2 pieces. Jara. Upat. Imagine na. May. Ito ano yung lukso. Usa. Ha? Sa Ni. kahimos. Gipunit ra. Tamarong gipunit. Naman. Na, klaro anak. Tamarong gipunit ra na isda. Ni. Kahimos. Unza. Naman. Tulong na. Na, kahimos. Piki na. Nga piki na. Oh. Tanawa na pi. Sa na. Unza. Malabaho ba ta? Pirti namang lamian na ni. Kahimos mga dun. Gubot man ito ni. Ha? Gubot. Sensor. Ano sir? Baliktad. Oh, ni kasa. Are. Ano say? Ya. Ngunit dire isipon. Ito bang dire? Tawo si mo ko. Sag din na sobra. Pero si natin. Paita. Uy. Venus man. Ganina ang hambugan no.